may udto padong na alas 11. Nagandam ko sa mga pagkaon nilang archive kong ni Andre na nilang baon niya magluto kog sudan niya itlog yung pakanon sa anak ko sila pakanon sa anak ko sila mga bata, mga anak ni Chimchim kay eskwela man niya. Ang akong anak sa buntagon man niya ang anak ni Chimchim kay hapon nun di ka malusyang ani kalaki ha, malusyang ka oy. Kay ngano wala man kayo nahuna sa pa o pagpaatiman sa lawas, kaya ang imong nahuna mga bata naman lang noon yahay kay mga gilikanan ani nila. Di na lang tapos storya kay ako si Bati, basta lang hayahay lang kita ani nagkaigit na ani timan ani lang anak. Sige, okay naman kay ano. Sugo sa Ginoo. Mo na sugo sa Ginoo. Yang uban mingon ay sugo sa Ginoo ba ay. Sugo sa Ginoo nga pagkatiman sa ilang mga anak. Yan ang uban man ay sugo sa Ginoo ba ay nga nandaman sila. Isagday na lang gud. Bao ni Andre, bao ni Ark kay kung niskwela pa ning usa ilang igsuon si Rakrak ato akong giingon ninyo ba nga walay birth luoy pud kayo kay ganahan gyud siya miskwela narira siya sa balay si katubang nako. Naon sa mo bi ama Andre? Parehang oh pangaon mo sao mo doa daray dagko usa ka badihado kana na lang anak ara mo di ya kanon sa ako mga bata guys na was Andre asas Andre Andre! Ang sugo ko na ko nung nakalimot ko sugo na ko kuan sudan taong Ako ma. Ayos ma. Ambela. dili na kuan di na pwede sa bata kaya pigit ka yayatan niya si dia hanggang likod ka lang. Ay nako guys, naunsam ning atong kamera luspad ba tong nawang ani na archive ko. Kaon si archive. Mo na ang buhat sa mga bata, mo na kung buhat sa ilang mga anak ko. Pakanon siya una adto sa eskwelahan. Pakanon sa nato siya una. Kiss mama bi. Kiss mama dali. Kiss dayon. Kiss. As Andre. Isobe. Hawa pagpalit dito ko. Hello guys, naabot na si Andre guys, kao na sila. Naghubo na sila kay ngano para dili sila mapiksan nilang yun. Isayal na si Andre. Mga anak niyo Chimchim Archie eskwela na ni sila taron taon kaon sa sila una sila pero ako gipabawon kanon kay ngano dugay kay sila mamuhi alas 6 sila alas 5 ako sa dikaon sad ko dungan ko nila